Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo kag gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manakaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog niining atong santos nga misa. Oh
Kaluyang itagat sa Dios nga magkagagahom sa tananong pasayloon sa atong mga sala, dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaligtasan, himaya. Magampo kita, o Ama sa kanang kayo, imo ang magmakanunayon kani sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among ipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo imong anak, nga buyog hariban kanimong sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitas-on ug daotan sunugod sama sa dagang. Ni atong adlaw nangasunog sila ug walay mahabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako. Ang akong gahom sa pagluwas
musubang sama sa adlaw ug mag-ayo sa mga balatian sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ang Ginoo aron maghari sayo ta uban sa katarong. Ani ang Ginoo aron maghari sayo ta uban sa katarong. Awitig pagdayeg ang Ginoo dinuyugan sa alpa, dinuyugan sa alpa ug sa mananoy nga awit, inubanan sa mga trumpeta ug sa tingog sa budyo, pag-awit nga masadya at umangan sa hari ang Ginoo. Ani ang Ginoo aron maghari sayo ta uban sa katarong. Palanugang kadagatan ug ang nagapuno niini, ang kalibutan ug sila nga nagapuyo niini. Pamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukhiran. Ani ang Ginoo aron maghari sayo ta uban sa katarong. At ubangan sa Ginoo kay nagaabot siya, kay nagaabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa katawhan uban sa iyang kaangayan. Ani ang Ginoo aron maghari sayo ta uban sa katarong. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaloan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo, wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami nagpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunoa, nagbuhat o nagbudlay kami sa adlaw o gabi aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo.
Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo, ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan ni ining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Ibayawon ka, O Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahong tan-awon nga gidayan-dayan sa manindot nga mga bato, ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan makita ninyo apan moabot sa ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayon. Magtutudlo nangutana sila, kano sa ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga paila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, o kay daghan ang muani sa ako ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. Ug miingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi, ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud paguna. Apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitaboon niya ang makalilisa nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakmon kamo og lutoson,
Taralon kamo ngadto sa mga sinagoga o bilangguon, og dadon kamo atubangan sa mga hari o sa mga punuan tungod kanako. Mao unya kini ang mahigayon nga magsangyaw kamo sa maayong balita, sa dili ba kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo manalipod sa inyong kawagalingon, kay hatagan kamo isulti o kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapahimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente o mga higala, o patyo nila ang pipila kaninyo, magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga maglig-on kay niining panginaha, maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Laingon ikaw, O Kristo. Maayong gabi ka natong tanan. Okay ra mo diha? Gingon sa Ebanghelyo, ayaw kahadlok. Kinsa may dili mahadlok sa linog. Gani sa panahon sa linog, naami sa coffee shop, ang unang migawas ang akong kauban nga pari. O bisan gani ang pari mahadlok man. Di ba mo mahadlok? Kisay mahadlok diri taas ang kabot. O di man di ay mahadlukan. Tuwa ba ni taas? Merong isang kaibigan na tuwing itinuturo sa kanyang isang bagay na para sa nagtuturo ay kahanga-hanga, halimbawa magandang bahay, magarang kotse o high-tech na gadget, ang lagi niyang sinasabit, masisira din yan, mabubulok din yan, o lilipas din yan. Kampante na ba ang tanan? Human sa daghang mga panghitabo sa atong palibot? Samtang ang uban okay na, pero ang kadaghanan wala pagud in taon mahilo na. Ug nagpadayon paghihapon sa pagtukod sa ilang o pagtugkad sa ilang panginabuhian. Nilot atong mga pagbasa karon, especially sa atong Ebanghelyo, ayaw kahadlok. It's a test of our personality. It's a test of our faith in God. It's a test of how strong we are amidst all the calamities and circumstances. Ayaw kahadlok. I would like to believe that it was not just his own way of warding off any feeling of envy. I just hope that I'd be able to take a heart that words of wisdom embraces as a principle in life and try our best to live by it. Ayaw kahadlok. Pero maayon siguro sa pagsulti, no? Ayaw kahadlok, pero ugna ni mapanghitabo. Sus, di ba? Malisang na ta. Kasi may di mahadlok og mabahaan. Di ba nag-viral tong video sa amahan uban ng iyang anak nga gikarga sa iyang liog, nga bisan pa sa kataas na sa baha ug sa kakusog sa agos, nikatawa lang gihapon sila. And then daghay mga komentaryo, nganong nagkatawa man siya nga ingana naman ang sitwasyon. Pero para sa amahan, ang iyang pagkatawa naghatag og nindot o positibo nga pagtulon-an sa usa ka bata aron dili siya mahadlok, dili siya mabalaka,
dili siya malisang. Kisa may, di ba, bisan gani siguro ang amahan, nahadlok na po siya sa iyang kaugalingon. An instrument for other people to see about the goodness of life. Nga bisan pa sa kadagan sa mga problema, normal man na siya. Pero kung doon ay mga panghitabo nga di kita kabalo kung unsay pwedeng madangatan, can we still able to spot something positive sa maong mga panghitabo? Sa atong ebanghelyo karon, Jesus foretells the destruction of the temple. Kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayud. The Lord is reminding us always that everything here on earth is temporary. Ang tanan lumalabay lamang, ang tanan mawala, umahanaw. And this is a timely reminder to us. Think of the things we depend on in this life. Material wealth, financial security, and accumulated possessions. They are temporary. Think of the things that cause us to suffer: physical pain, emotional distress, and family problems. They are temporary. Think of the things we put our minds and hearts into: money, career, business, success, achievement, and accomplishment. They are temporary. Think of the things we seek and enjoy: worldly entertainment, instant gratification. They are temporary. Think of the things we desire, admire, trust, hope, and spend hours to achieve. They are all temporary, unless we use them for God's kingdom. Do not be terrified. Do not be afraid. Because today is another grace-filled day. God is forever faithful. He strengthens us when we are tired and weary. He encourages us when we get off track and think of quitting. He guides us when task seems confusing and impossible. He inspires us when we fall and challenges keep coming our way. He hugs and loves us even when no one seems to care anymore. Kung adunay mga tao nga wala makita sa gahom sa Ginoo, let it be. Pero kung kitang tanan nga ania karon, nakita sa kung unsa kaimportante ang mga pulong sa Dios nga atong maoy tan-awon isip pagpadayag sa atong gugma ngadto kaniya pinaagi sa atong mga buhat. Then let us do it. Let us do it. Para kanato importante nga kitang tanan magpuyo sa kinabuhi sa katarong. Kung ang uban wala kakita ni ana, it's no longer our concern. Kitang tanan makasabot man sa kung unsa ang mensahe sa Dios. Kitang tanan nakita man sa kung unsa ang mas makatabang alang kanatong tanan. Pero nagkadai ang atong pagtubag sa maong hagit sa Ginoo. Mao nga kung ang tanang butang, even ang atong kinabuhi is temporary, unsa may atong buhaton? Magbinuutan. Magbinuutan. Unsa ingon ni Saint Teresa of Avila?
Let nothing disturb you. Let nothing frighten you, because all things pass away. God never changes. And when we have nothing but God, we discover that God is enough. God is enough. But for some people, ang bahandi, ang tanan nga naa sa ilang palibot, importante. But for us who believe in God, even if at times, daghantay mga panginahanglan, dili kumpleto ang atong panginabuhi, daghang mga problema, pero ang atong ebanghelyo nagdasi kanato, believe in God. Believe in God. Because He is more than enough. So pasalamatan nato ang atong mahal nga inahan, nga kanunay nagdasi kanato diha sa paghalad sa atong mga pag-ampo ngadto sa iyang anak, nga naghatag kanato og kadasig diha sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto kaniya, nga mamahimong masinugtanon, bisan pa sa kadagan sa mga problema, bisan pa sa kadagan sa mga pagsulay. Do not be afraid. Ayaw kalimot. Don't be afraid, because God is enough. Atong ipayag ang atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, Pagkakamusaran, magbubuhat sa langit sa iba, sa kanang makita, piling makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Kaya nasa samahan sa naglapay katuligan, Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos, ikan sa Diyos, matuod. Yan ang ililimahan, sa kinaya samahan, pinagi kaniya na mahimo ang panatan. Tumunan ang mga tao, bukaan sa atong kaluwasan. Mikanaw siya, ikan sa langit, sa lalangin sa Espiritu Santo. Nahimo siya na may lawas, ikan ni Maria ang ulay, kung nahimo na tao. Tungod ka na itong ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya na matay o ilubog. Sa katulungan lang nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, ang naglilingkod sa tuo sa Amahan. Mumalit siya ang mayaman, at nagpaghukom sa mga buhis sa mga minatay. Kami ang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga nagpamarap sa kinabuhi. Nagalikan siya sa mahal sa anak, tulungan sa mahal sa anak. Simba siya o humaya, misulti na agi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagayala kami sa usa ka bunya, alang sa kapasayloan sa mga sala. Paabot kami sa kabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa maabot ng kalibutan. Amen. O Ginoong Diyos sa among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan din sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangog kami kanimo karon, nagpaubos o nahugno, samtang naisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga milingkawas. O kita moingon, gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. Gikan sa pagkaunlod, luwasa kami o Ginoo. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan, dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit. Bidangop kami kanimo karon, napaubos og nahugno, samag nahisalaag nga karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot, nga makahawid sa sangang gabok.
nagatuaw nga malingkawas, magampo kita. Sama sa salmesta, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa Atabay, uban sa may nulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakiguyon-uyon, ginagmay o dinagko. Gitugutan namo nga mokaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo ug tipatuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakahilom ug pagpanginansayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Magampo kita. Kanihi kami o Diyos, sumala sa inyong kamatayon ng ugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalusong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaw-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari sa mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasud nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Magampo kita. Kung ang among katawhan itawag sa akong ngalan, magpahilbos sa ilang mga pagaligon o mag-aampo o pagita sa akong kanagway o matalikos sa ilang nautang pinumatan, ako gikan sa langit, magpatalihon kanila o ipahili ko ang kaayon sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa pagigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom, kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban o bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Magampo kita. Umanikas, Espiritu Santo, pag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi, ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinogdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mapatigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kamapaunguron. Magampo kita. Ginoo, Kaluyi kami, Kristo, tuwasa kami, Espiritu, baguha kami,
pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Berhen sa Santos Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, pag-apo kamo, aron nga akong inyong sakripisyo, dawaton sa Diyos nga mahan, mga kagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo, sakripisyo gikan sa mga kamot, alang sa pagayang paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, itugot nga ang mga gasa nga mong gihalad, magdugang sa mong gugmak kanimo, ug magdala ka namo nga nasa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga Maha Diyos nga tunhay ug magagagahom sa tanan nga angig matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos kay ikaw, Ginoo, ahang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Mikuha siya mi pasalamat kanimo
kasog mihatag ngini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingur. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanha kay kini mawang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunhan ug mingun. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikangini kay kini mawang kalis sa kong dugo sa bagong tunhay nga kasaputan. Ang dugo ngayon alang kaninyo o galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhat na kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Hanggang kauna mo, inilimit ka, umakamiyong, ikan sa kaalis, ang magtanang aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuang imo simbahan sa tibuok kalibutan, himo ang mahingpit kami das sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi sabang among mga igsuon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaapit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga uli sa Dios, uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya liha kaniya,
Ihatag na kanimo makagagahom nga mahal, liha sa kahiusa sa Espiritu Santo, wang tanang dungog ug hipaya, hangtod sa kahangturan. Magayo kami kani Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahal kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-aw ang among mga sala kung di lang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panaginigsunay. Mga igsoon, kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dalag ko ang ngayon tanang kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento.
gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako. Ug hingpit kong higusang ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaunog aron paghandom sa among Ginoong Hesus Kristo, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga kagagamugay kinutubang Diyos, nga uban sa Espiritu Santo, miandam sa lawas ug kalag, sa mahimayaong Birhen, Maria, nga nahimong taguangkan sa iyong anak, ibuha kami nga samtang kami nagmalipayon sa iyang handumanan, nga uban sa iyang mapadayunong pagpangama, malingkawas kami sa kasamtangang kadautan, ug sa way pagkapalo nga kalayo sa impyerno, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginuwanakan ninyo. Idugo ang inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Diyos. Ang Diyos nga gamahan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan o magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga inyong mga kasing-kasing magmasinugtanon sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayo ug matarong, matinumanon kanunay sa mga balao sa Dios ug maghimo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. O ang panalangin sa makagagahong nga Dios, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukusan unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalad na ang santos nga misa dadaang gugma o kalinaw ni Kristo.